Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesus Kristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Mga igsoon ining santos nga misa atong gisaulog ang pagpahinumdom ni Santiago Apostol. Niini usab nga misa mga igsoon akong ihalad pasalamat ilabi na sa gasa sa bokasyon o gasa sa kinabuhi nga nadawat gikan sa Dios. Ug aron maandam kita sa pagsaulog nining santos nga misa, maginulsol kita sa atong mga sala ug pangayoon ta si Dios ang iyang gugma o kaluoy. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan o kaninyo mga igsoon nga nakalapas sa akong gayam sa una-una sa pulong sa buhat o sa walang pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong sala, busa na muyo ako kang Santa Maria kanunay gulay, sa tanang mga angel, mga santos, o kaninyo mga igsoon, araw inyong iyang sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaluy kami, Ginoo kaluy kami, Kristo kaluy kami, Kristo kaluy kami, Ginoo kaluy kami, Ginoo kaluy kami. Himaya sa Dios dito sa langit. O kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Diyos langit nung hari, Diyos samahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Himaya sa Dios dito sa langit. Ginoong Hesus Kristo, bugtong anak sa Amahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos. Ikaw nagawag kang sasala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuhod sa Amahan, dawat ang among pangabuyo. Himaya sa Diyos dito sa langit. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing halangdono, Hesus Kristo. Uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos nga mahal. Amen, amen. Himaya sa Diyos dito sa langit. Magampo kita.
O Dios nga makagagahom ug walay katapusan, sa mga buhat sa imong mga apostoles pinagi sa kamatayon ni Santiago, ihatag sa imong simbahan nangamuyo kami nga magmaisog kami sa pagpasiduyag sa imong pagtuo ug magmalig-on tungod sa imong mga pangaliya. Kini among ipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug ari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Apan kami nga nagbaton ni ining espirituhanong bahandi, sama kami sa mga kulon nga gihimo gikan sa lapok, aron sa pagpakita nga ang labing dakong gahom iya sa Dios, ug dili amoa. Gisakit kami kanunay, apan wala gayud kawad-ig paglaom. Gilutos kami, apan wala gayud kawad-ig higala. Ug bisan tuod, gidagmanan sa makadaghan, wala kami mamatay. Sa tanang panahon, gidala namo ang among lawas, ang kamatayon ni Hesus, aron ang iyang kinabuhi makita dinhi sa among lawas. Sa tibok namong kinabuhi, kanunay kaming nangniligro nga mamatay tungod kang Hesus, aron makita ang iyang kinabuhi dinhi sa among lawas nga may kamatayon. Kini nagpasabot nga dinhi kanamo ang kamatayon maoy nagahom, apan diha kaninyo maoy nagahom ang kinabuhi. Ang kasulatan nag-ingon, misulti ako tungod kay mituo man ako. Sa samang diwa sa pagtuo, misulti usab kami tungod kay mituo man kami. Kay nasayod kami nga ang Dios nga nagbanhaw sa Ginoong Hesus, magbanhaw usab kanamo uban kang Hesus, ug iya kaming dad-on uban kaninyo ngadto sa iyang atubangan. Gibuhat kining tanan tungod kaninyo ug sa makadaghan ang mga tao nga makadawat sa grasya sa Dios, mulabi kadaghan ang ilang mga pag-ampo sa pasalamat alang sa himaya sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Sila nga nagpugas nga naghilat, mag-ani nga uban sa singgit sa kalipay. Sila nga nagpugas nga naghilat, mag-ani nga uban sa singgit sa kalipay. Sa pagbalik sa Ginoo, sa mga bihag sa Siyon, naisama kita sa mga tao nga nagdamgo. Ang atong mga baka napuno sa katawa, ang atong mga dila sa mga Hudiyaka. Sila nga nagpugas nga naghilat, mag-ani nga uban sa singgit sa kalipay. Unya nag-ingon sila dinha sa kanasuran, gihimuan sila sa Ginoo ug dagkong mga butang. Gihimuan kita sa Ginoo ug dagkong mga butang, ug nalipay gayud kita. Sila nga nagpugas nga naghilat, mag-ani nga uban Sa mga singgit sa kalipay. O Ginoo, iuli ang among
kapalaran. Sa mga sapa diya sa kamingawan, sila nga nagpugas nga naghilak, mag-ani nga magkatawa. Sila nga nagpugas nga naghilak, maganing auban sa singgit sa kalipan. Bisag ng gula sila nga nagdangoy-ngoy, nagdala sa binhi nga igsasabud. Mamauli sila nga maghudyaka, managdala sa ilang ginalab. Sila nga nagpugas nga naghilak, maganing auban sa singgit sa kalipan. Alleluia, alleluia, isugid mo, Diyos, kay maminaw sa mga gipahulong mo. Alleluia, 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 isugid mo, Diyos, kay maminaw ako sa mga gipahulong mo. Alleluia, alleluia, alleluia. Ang Ginoo manaa kanini, Manausap kanimo, kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. himayaon ikaw, O Ginoo. Unya ang asawa ni Zebedeo miadto kang Hesus uban sa iyang mga anak. Miyukbo kaniya ug mihangyo kaniya usa ka butang. Nangutana si Hesus kaniya, unsa may imong gusto? Siya motubag, isaad kanako nga kining duha ko ka anak, palingkuron mo sa imong tuo ug sa imong wala, kun maghari ka na. Si Hesus mitubag, wala kamo masayod sa inyong gipangayo. Makahimo ba kamo pag-inom sa kupa nga sa dili madugay akong imnan? Sila mitubag, oo, makahimo. Si Jesus miingon kanila, kamo makainom gayud gikan sa akong kupa, apan wala ako'y katungod pagpili kung kinsa ang palingkuron sa akong tuo ug sa akong wala. Kining mga dapita alang lamang ni adtong giandam niini sa akong amahan. Sa pagkadungog niini sa napulog duha ka tinunan, nangasuko sila sa duha ka magsuon. Busa gitawag ni Jesus silang tanan o giignan. Nasayod kamo nga ang tanang punuan naghari sa mga tawo, ug ang kadagkuan nagmando kanila. Apan dili kini mao ang paagi nga angay ninyong sundon. Kung usa kaninyo buot mahimong dako, kinahanglan nga mag-alagad siya sa tanan. Ug kung usa kaninyo buot nga mulabaw sa tanan, kinahanglan nga magpaulipon siya ninyo, sama sa anak sa tao nga wala moanhi aron alagaran, kundili pag-alagad ug paghatag sa iyang kinabuhi aron pagluwas sa tanang tao. Mga igsoon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Mga igsoon, kasagaran, kung maabot gani ang adlaw nga natawhan sa usa ka tawo, kasagaran nga ipangutana, what is your wish? Or what do you want to become? Unsa may imong gusto? Unsa may imong gusto? Or what is your wish?
Unya, kung kani nga pangutana, ipangutana sa inyo ha, unsa man ang atua or inyong itubag. What do you want or what do you wish to become? Unsa may inyong gusto? Daghan kitag mga yangungo, daghan kitag mga hangyo, daghan kita og mga gipangayo sa Ginoo. Apan hinaut unta nga sa matag pangayo nato, no? Kanang atong pangayoon dili kitong mga ambisyon nga gusto natong maabot sa atong kinabuhi. Kini nga pangutana, gipangutana ni Jesus sa ginikanan ni Santiago o San Juan. Kaya ang ginikanan ni Santiago o ni San Juan, niduol ni Jesus o ni hangyo o si Jesus nangutana o unsa may inyong gusto. Apan sa ginikanan ni Santiago o ni San Juan, lain ang ilahang tumong. No? Ang ilang gipangayo ni hangyo ang ginikanan ni San Apostol ni Santiago o ni San Juan nga ang iyahang duha ka anak mulingkod sa iyahang tuo o ang isa sa iyahang wala. Sa laktod nga pagkasulti, adunay ambisyon sa kinabuhi na taas kaayo. Mulingkod sa iyahang tuo o mulingkod sa iyahang wala. Lupig pa'y gipangayo nga mamahimong sama kanimo nga usa ka Ginoo. Atong hinumduman nga si Jesus sa pagkatao nining kalibutan, wala siya nangayo sa iyang gusto. Apan nihangyo na siya mismo ang mualagad kanato kaysa siya ang alagaran. He came down from heaven not to be served, but to serve. Siya ang mualagad kaysa siya ang alagaran. Karong adlaw mga igsuon gisaulog nato sa tibuok simbahan ang kapistahan ni Santiago Apostol. Gitawag ni siya sa simbahan of Saint James the Great. Santiago ang halangdon. Kaya doon naman po Saint James the Less. Pero sa iyang pagtawag or pagpasidungog isip Saint James the Great, wala kini nagpamatuod nga siya ang taas or dako-dako sa tanan. Ang iyang pagkahalangdon isip apostol ni Kristo, iyahang gisaysay o iyang gihalad ang iyahang kinabuhi sa pagpangalagad sama sa gibuhat ni Kristo. Saint James the Great, Santiago nga halangdon. Nahinaut unta nga sa atong kinabuhi, aduna man tay mga ambisyon, aduna man tay gusto, aduna man tay mga wish. Dili unta kini mas mulabaw pa kaysa Ginoo. Kay usahay manggod kini bitaw ang atong pagkatawhanon, labi na og mugawas ang atong mga garbo. Paminaw nato kita nay Ginoo sa atong kinabuhi. Kini atong pagkatawhanon, labi na diha sa atong mga pagkagitawag og mga empleyado. Once nga doon na kita'y promotion or ma-elevate sa atuang mga ranggo, usahay o ma-elevate ang atong mga ranggo or mga promotion, ang atua pong mga garbo mutaas pud. Unya og mutaas kini, paminaw nato sa atong kaugalingon, taas ang atuang paglantaw sa atuang kaugalingon, which is dili pod maayo. Kay kung taas ang panglantaw nato sa kaugalingon, atong hinumduman,
nga sa katapusang adlaw ug unsa kataas didto pud kahabog ang imong pagbagsak sa imong kinabuhi. Atong hinumduman nga unsa kataas ang atong garbo, usa lamang ang atuang higdaanan, 5 feet below the ground. Sa akong kinabuhi mga igsuon, sulod sa 35 katuig, sa gasa sa kinabuhi nga gihatag sa Ginoo, isip pari, isip sulugoon, usa ra gid ang akong hangyo or gusto sa Ginoo. Ngayon naot unta nga musama ko sa iyaha nga mga lagad sa katawhan, dili ang katawhan mao'y mualagad sa akuha. Kaya ron sa ingon ni Ana, mas mabati sa katawhan nga si Kristo mi kanaog sa kalibutan hangtod karon, pinaagi sa akong bukasyon nga akong isudlan. Kay sulod sa 35 katuig, gipahinumduman kita or ako sa Ginoo nga isip sulugoon, isip usa ka alagad, mamahimo unta akong mas ubos pa kaysa nag-alagad sama sa kinabuhi ni Santiago nga apostol. Diri sa kalibutan, daghan naman mga tentasyon, daghan ang mga kapulian, daghan ang mga panginahanglanon. Apan kung atong hinumduman nga ang atong gialagaran ang Ginoo, dili ang lain nga nagpaka Ginoo, mas mabati nato ang atong presensya sa atong gusto sa kinabuhi, sama sa kinabuhi ni Santiago Apostol. So mga igsoon, sa atong santos nga misa, kini nga santos nga misa usab isip misa pasalamat sa akuha, no? Sa gasa sa bukasyon, sa gasa sa kinabuhi nga iyang gihatag, nga hinaot unta, pinaagi sa iyong mga pag-ampo, pinaagi sa iyong mga pangamuyo. Ubunan unta kita sa gasa sa Ginoo nga gihatag kanato, dili ang atong gusto nga mao'y mabuhat kanato. Hinaot paunta. Palihog manindog. Si Santiago ang igsoon ni Juan, gitawag gikan sa pagpuna sa iyang bukod ngadto sa pagsunod kang Kristo. Binuligan niining apostol nga nagkat-on sa pagalagad sa isig katawo, magampo kita sa pag-ingon. Ginoo, patalinghugi ang among pangamuyo. Ginoo, patalinghugi ang among pangamuyo. Nga ang mga sulugon sa simbahan, mamuhat sa ilang mga buluhaton diha sa diwa sa pagserbisyo, sumala sa ilang gipanaaran, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among pangamuyo. Nga sila nga naghupot og buhatang publiko, mutuman sa ilang mga tahas uban ang kaligdong ug pagpangatungdanan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among pangamuyo. Magampo kita sa kinasingkasing alang sa kalinaw dito sa tungang silangan ug sa kalibutan. Hinluan unta sa Dios ang kalibutan sa tanang kabangis, kahakog og sayop nga paggamit sa gahom nga magdalag kasakitan o kamatayon sa karaghanan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among pangamuyo. Magampo kita nga ang mga nasod maninguha unta padulong sa masangputong pagwagtang sa mga hinagiban sa pagkigsangka, ilabi na ang kahimanang nuklear, ug nga ang mga pangulo sa kalibutan mupili unta sa dalan sa dialogo ug diplomasya ug dili ang kabangis, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among pangamuyo. Magampo kita alang ni adtong mga nag-antos tungod sa hampak sa gubat, nga ang kalinaw sa labing madali
Mapadangat na unta kanila ug nga ang tanang katawhan magpuyo diha sa mahusayng kahimtang ug kagawasan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, padaling hugi ang among pangamuyo. Nga daghang mga batan-on ang manggihatagong mutubag sa tawag ngadto sa pagkapari ug sa kinabuhing hinalad. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, padaling hugi ang among pangamuyo. Nga ang mga masakiton maantigong moambit sa kupa sa mga pag-antos ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, padaling hugi ang among pangamuyo. Nga imo untang isipon nga tapos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Teofilo Kamumot ug Jo Chevalier mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, padaling hugi ang among pangamuyo. Nga sila nga mihali na makadangat ngadto sa kalipay sa gingharian sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, padaling hugi ang among pangamuyo. Diha sa kahilom atong iapil sa itong mga pag-ampo, ang atong mga igsuon nga karmadlawan nagsaulog silang adlaw na tawhan, nga untang ihatag sa Ginoo ang ilang mga grasya nga gipangayo. Magampo kita. Ginoo, padaling hugi ang among pangamuyo. Diyos among amahan, ang mga pag-ampo ni Santiago magtabang kanamo sa among pangamuyo nganha kanimo. Ang mga pagpangalagad alang sa among isig katawo mo'y magtimaan sa among pagpanaw niining kinabuhia. Kini among gipangayo pinagi ni Jesucristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, mag-ampo kamo aron ang ako ug inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagday kapahimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Hinluoy kami Ginoo sa among mga sala, pinaagi sa makaluwas nga bunyag sa pagpasakit sa imong anak. Aron niining pangilin ni Santiago nga imong gibunad nga maguna sa mga apostoles sa pagpaambit sa imong kalis sa kasakit. Maghalad unta kami sa sakripisyo nga magkapahimuot kanimo. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kanimo. Manausab kini Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo ang atong Dios. Angay ug matarong. Angay ug matarong gayud among katungdanan sa kaluwasan kanunay nganhi sa tanang dapit sa pagpasalamat kanimo Ginoo. Ug santos nga mahan makagagahom ug tunhay nga Dios pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Si Kristo mitawag kang Santiago gikan sa pagpuna sa pukot aron paghimo kaniya nga mangingisda sa kaluwasan alang sa mga tawo sa tanang dapit. Tungod kay Santiago andaman ang munoon diha sa tanang butang. Si Kristo gihimo kaniya nga una sa tanan nga mga apostoles nga miantos o midawat sa himaya sa kamatayon sa usa ka martir. Ug busa uban kang Santiago sa tanang mga anghel o mga santos, nagasaulog kami sa imong himaya, niining ilang walay dunong sa pag-awit sa pagdayi. Santos, Santos nga Ginoong Diyos sa kagahuman. Puno ang langit o yunat sa imong himaya. Hosana, Hosana sa Dai bunang nagahis sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana sa Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa,
aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos sang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an o miingon, dawata kini o Panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo. Sa bago ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Manluluwa sa kalibutan nga nagtubos ka na amo, pinagi sa imong krus o pagkabanhaw luwas sa kami. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami makalawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among papa, ni Alberto among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan. Himuha kaming angayan nga makaampit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios. Uban sa mga apostoles ni Santiago ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuwigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag na kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen, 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 amen. Karon mag-ampo kita sa amahan atong awiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Anak sa mga langit po'y ang iyong ngalan, buwakot ka na mo ang imong ginharian. Maruman ang iyong pagpuon, hindi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalano sa matag-adlaw, ihatag ka na mo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga salay.
sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa mga panulay. Hinuluwa-luwasa kami sa kadautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngayon mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamo, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Kay imo man ang iharian, ang gahumog ang hinahiyang, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kanina. Manausab kanimo. Atong ipakita ang timaan sa panaginig sunay. Cordero sa Diyos nga nagawag ka sa sala sa kalibutan, kaluoy kami. Kaluoy kami. Cordero sa Diyos nga nagawag ka sa sala sa kalibutan, kaluoy kami. Hatagi kami sa Mga igsoon, kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Ang lawas sa dugo ni Kristo nga kalapanato sa kinabuhi. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit, dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania ka uban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayo itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. Sa among kalipay sa pagkalawat sa imong santos nga Eucharistia, nangamuyo kami o Ginoo, nga tabangan mo kami tungod sa pangaliya ni Santiago imong apostol. Kini among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. O pangayoon ta ang grasya sa Dios, manalangin unta a Dios nga makakagahom sa tanan, ang Amahan,
Anak ug ang Espiritu Santo, bukod sa nunta kaninyo magpabilin hangtod sa kahangturan. Amen. Nahalad ang santos nga misa dadaang gugma o kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.